Ni pasundo ka ko pag maansira na si mong kuya. Oh, ay kabala ka. Kabalo kay tumansir mong kuya ana. Kabalo oy. Tahaw da tog science. Hala basi masuko to ba kay sige tagpansir siya ha. Sus, dili lagi na. Ako'y bahala. Tara ta. Ma, Mayo kay nana ka. nga naman day ma. Pagilis ka. Nga naman day ma. Maginganir ako oy. Sige kay patuli ta mo. Bisat pa rin gani. Tuli naman ko. Ipatuli mong gani daw ka. Ikaw pud gyud pagilis. Ikaw na ko'y sabay anang nini mo patuli, ma. Apil pud ka magpatuli. Nay, bisat pa rin na si kuya ma. O hindagan man ang pagpatuli. Pa ni mama, ulo kayo. Kitinod bitaw. Ngay kalahain ni kuya. Banto rin kay lanto kay baho. O man ni tuli. Dilom da, lambos ko ng cellphone sa imo haron. Sige na mo pagilis na mo. Saan na si mama, oy, gidamay-damay, pamudyo ko anihang patuli, oy. Ayo sige reklamo na ni mahon na ba ka? Mama po, oy, baba niya ba? Sige paglinya na mo. O, kinsay una sa inyo? Ikaw una ni. Ikaw una. Ikaw lagi una. Ikaw una kay ikaw may tigulang. Ikaw una gimo kay gahenan ni mo ha. O ikaw lagi una kuya. Sa mukha po dani. Sa gamito ni mo pagtuli, tay. Tine, Taya manatay, di ta mo titanos anatay. sus, dili lagi na. Sus, gibang pagyudo. Sige, lingkod na. Diri tay. Magawas imong bulalos. Sus, dako-dako man din niyo. Sige, palusa. Sige tayo. Sige ha. Sa tay. O, unsa man? Unsa man tay? Martilyo, ihampak ako sa imong bulalos. Ah, grabe naman ang martilyo tayo. Unsa man ni imong pandayon? Ay sus, ayaw rin si pangutana. Hangad. Bantay ka ng kalaki ni mo tayo. Hadumugon yung tika unsa ni ako ba? Ha? Sige ha. Agad! Unsa naman na tay? Wala man sakit lagi na si kuya ma. O, human na. Sige, sunod. Agad! Unsa naman ni tay? Nabungkag na mag-ayaw ni oy. Agad! Kunari na lang bayabas. O, ikaw na po isunod dong. Tay, inya na tayo ha.